Pagpangandam alang sa pilot face-to-face nga pamaagi sa pagtudlo sa pampublikong tunghaan, nagpadayon sa Central Visayas bisan pa sa gisibog kini ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang report ni Femari Dumabo. Aduna untay 89 ka mga tungaan sa Central Visayas nga mamahimong mga pilot school sa face-to-face nga modality sa pagtudlo. 12 niini sa lalawigan sa Sugbo ug ang kadaghanan sa mga lalawigan sa Siquijor, Negros Oriental ug sa Bohol. Mato ni DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga bisan kun gipostpone sa presidente apan nagpadayon ang ilang pagpangandam. Limited face-to-face so that if ever the president will give the signal, go signal na we will implement the pilot, then we are ready. Design sa classroom kay kinanan at least og kuha na to policy nga 50% of the capacity. So ang ato ang handwashing facilities. Sa Central Visayas adunay kapin sa 3,000 ka mga pampublikong tunghaan. Samtang gipaybaw usab ni Jimenez nga sagad sa magigamit karon nga modules ning second quarter, mga gihashasan na sa division level. Gitumong kini aron masyano, dali masabtan ug makaton ang mga tinun-an. Kanang module sa central office i-contextualize pa na abot diri sa ato sa region. So kay andito in English or Tinagalog, pag abot sa ato kay contextualize binisaya man, so usbon jud siya. We have to make sure nga we have to simplify yun sa mga lessons kay we are developing our learners to become independent learners. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.